tudlo sa Biblia nga diin kung ang matarong ug ang makasasala duha padulngan, mao ang langit ug ang impierno. Kung ang matarong mamatay, diretso sa langit. Kung ang mga makasasala mamatay, diretso sa impierno. Wala kuno ni itudlo ang purgatorio badsok, kay wala kuno mabasa ani litra por litra. Palihog kog pagpatinaw ni badsok kay dako kayo ning erehiya badsok nga diin ang atong mga kaigsunan pod nga walay hanaw sa Biblia, walay tuon sa atong doktrina, makabigod badsok. Palihog kog patinaw ni badsok. O sa kabutang atong masayran nga ang Ginoo nagpahibaw nato pinagi sa lamdag sa mga apostoles, yatagan Espiritu Santo kahayag. Kaningon si San Pablo, kita mga magsasangyaw, magtutudlo dili sa litra por litra, ang litra por litra nagapatay, kundi ang kahulugan kuno espiritu o kininaghatag o kinabuhi. Muna mabasa nato sa 2 Corinto 3:6. O niya, doon ay tulubagon ang uban nga managbasa sa Biblia kining 1 Juan 5:16. Kaya ningon magod ang Diyos pinaagi ni San Juan Evangelista nga doon na siya ay ganda na to iyang epistle nga nagkanayon siya nga ang tao nga nakahimo o gamay ra nga sala o sala nga dili ngadto sa kamatayon, iyampo pa siya. O kanang nakasala nga dili ngadto sa kamatayon, pabangunon sa Dios. Nagpasabot na gugi padayag sa apostol nga doon ay sala nga dili ngadto sa kamatayon. Nga kung doon ay makasa niya na iyampo o pabangunon pa siya sa Dios. Nya gisundan na yun. Doon ay sala nga ngadto sa kamatayon. Dili na niya mada og pagampo. So kung atong ibutang ngadto sa hustisya sa Ginoo, si Jesus atong pasultihon na San Mateo 5:26. San Mateo 5, uluhan 25-26. Mingon si Jesus doon ay gamay da nga sa. Ug kanang nakahimog gamay sa, itambok, isud sa bilangguan. Pero human niya mabayri niya gamay nga sa, makabuhi siya, malawas siya. So kining panultis Ginoo, ang tumong tuyo mo ang spiritual life. Dili lang kalibutanon nga kinabuhi. Spiritual life. Tungod sa ginganlan na to, the faculty of God being just judge. Nasa Salmo City 11. Nga ang Diyos maghuhukom. Ang Diyos huwis. Pero maghuhukom nga makiangayon ng matarong. Niya gisinsiyo na ni Kristo pagsulti sa San Lucas 12:47-48. Nga ningon si Jesus kadto nakahimog gamay rang sala, gamay ra sa nagsilot. Ug ang dakong sala dako sa silot. Dili man na nato maargyo, dili na nato ingnon ta malupag kay kamatuoran man na sa the word justice in the dictionary. Justice is a virtue which a person gives or renders what is due to everyone. Ang hustisya maong katakos sa pagkamakiangayon nga tugyanan og silot ug ganti agad sa gidakon sa sala, gigamyon sa sala ug agad sa binuhatan nga maayo sa tao. Ya giklaro na ni San Pedro, 1 Pedro 3:18. Ngadto 19 mingon si San Pedro kay Jesus namatay siyang tawhanon nga kinaiya. Pero buhi. O gining yang espiritu nga buhi miadto sa ka presuhan nga espirituhanon kay nabilanggo dito mga espiritu man. O ang espiritu ni Kristo miadto og iyang giwalihan ang mga espiritu nga nabilanggo. So dili ni langit, kay ang langit di man bilangguan. Dili sa ni inferno kay ang inferno ang makaag dito nagantos sa kastigo eterno. Di mo do wa nay himuon nga wali para kanila because of the hopeless state in hell. So nagpasabot nga ang Ginoo nagniage sa kadapit o kahimtang nga mga espiritu iyang giwalihan. O niya mga bantugang mga exegests sa ni San Hieronimo, mga dagko sa simbahan sa ni San Agustin, nagisgot nga kadtong bilangguan nga nabilanggo dito mga espiritu
dito langit, dito impierno, pero dapit nga linisanan. Sa sinultihan pa ni San Pablo, facens purgationem peccatorum. Facens purgationem peccatorum. Naglimpyo sa kahimtang sa mga tao sa ginganlan og purgationem, paglinis sa kasalanan. So, sad ito kadapit nga linisanan sa mga gagangmay nga sa nga matud pa ni Kristo nga human makabayad silang silot, sila mga luwas. Ang mga batid sa kasulatan nagingon linisanan to, dapit linisanan. O ganguban nga mga church fathers na yun mao tong limbus patrorum, nga limbo kung kahimtang sa kalipay para niadtong mga patriarka, mga propetang nangamatay sa Old Testament, ng ilang kalag nagpaabot sa pag-abli sa langit, kalipay, pero wa pa sila kakita sa himaya sa Dios, munang limbus patrum. So mo ni nga sakto ang Iglesia Katolika nga tunagi purgatorio, bisan og wayngan nga purgatorio, pero doon kahimtang nga linisanan tungod kay hustisya man ang Ginoo, kay tinuray sayan og ingno na to mga mabawol lang nga panghukom sa tawhanon nga panghunahon na di man mahimo nga ang Dios sa iyang kaayo og kamatarong nga maghukom, ipunon lang ang mga dagko kayong makasasa og kadtong gagmay ragsa. Di na may tabo. Muna kadtong dunay gagmay nga sa, dunay silot nga para nila nga matud pa ni Jesus, human nila mabayri ilang sa makagawas pa. O sa 1 Pedro 3:19, lalino na ning maong mga kalag ngadto si maya sa Dios, suman sila moagi niadtong linisanan nga ang Iglesia Katolika nagtawag na ning purgationem, purgatorio. So mo na atong tubag sa pangutana nga dili matarong, dili maayo nga ingno nato nga lapison tanang gagmay nga makasasa nga namatay nga makinulsol ug kadtong dagko nga mga kriminal nga matay nga makinulsol, ipunong na dito sa impierno. Di na mahimo. That is kontrarya objektiva sa nganlan natong justice and goodness of God. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nos pangutana ni Brad Jasper.